Mayong adlaw kaninyong tanan. Kanina gihapon ninyong amigo si Pastor John. Niara pud kita sa ato ang kumalandong sa pulong sa Ginoo. So, kumusta man tanan diha? Mga kaigsuunan nga pagkapaminaw o makakita ni ini nga video. So, kumusta usab na ako nga akong mga ginikanan nga naa diha sa Pilipinas, si Mama Thelma Kamingawan o Rudy Kamingawan o akong mother-in-law si Mami Rudy Luod o sa tanang mga Luod family o mga kaigsuunan nako, Pastor Maricel, Pastor Jesse, iyang pamilya, si Ate Marisa, iyang pamilya, o si Jody. So, og mga Kamingawan family o gamutan diha. So, sanang mga katawhan nga makadungog ni ini, makakita ni ini, mayong adlaw kanimo o mayong adlaw kaninyo. So, magasugod kita sa pagampo. Langit ng Amahan, nagaampo ako nga ikaw magahatag ka na mo kahibalo. Pinaagi sa among malandong sa imong mga pulong. Tugutan mo Ginoo nga imong kalinaw kahayag sa imong gahom ug gugma amo masinati. Sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. So mga kaigsuunan diha sa Ginoo, mamalandong na usab kita sa pulong sa Dios nga atoa karon nga maisgutan. Ang pulong sa Dios nga ato ang pagisgutan makita nato sa sulat ni Apostol Pablo sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 13 nga nagaingon, buhat na ko ang tanang mga butang pinaagi sa kusog nga gihatag ni Jesus kanako. O sa Tagalog pa, magagawa ko ang lahat dahil sa lakas na ibinigay at pinagkaloob ng Panginoong Jesus. O sa English, I can do all things through Christ who strengthens me. So, maghisgot kita sa kusog, no? Ang kusog nga naas to ang lawas, naas to ang kaugalingon. Labi na dunatay ka ng trabaho nga gikinahanglan og aswat, kinahanglan og force, kusog sa ato ang gamiton. So nanginahanglan tag kusog. Dunay usahay nga makapoy ta sa mo na nga mo tigtag mga multivitamins, pareha sa extra juice, pareha sa Cobra. So delikado no, daghan pong namatayan ning Cobra nga kuan. Pero usahay mangita ta og kanini ang extra strength nga makasustinta, makapadayon ta sa tuwang mga bugat nga trabaho. Sa matag adlaw nga trabaho, doon nagyoy mga kakapoy, mga stress ang atong lawas, mo bugat gid ang atong lawas. Pero usa sa mga butang nga ginasulti sa pulong sa Ginoo nga makapadumdum ka nato nga kining atong kusog maluya man, nga atong kaugalingon na kusog maluya man, pero adunay kusog nga gikan sa Dios, gikan sa ang Ginoong Hesukristo. Nya kani si Apostol Pablo nga nagsulat niini, nagwali ni siya sa pulong sa Ginoo bisan asa nga dapit, no? Nahimo siya missionary, nahimo siya nga tinugyanan sa pulong sa Ginoo. So dunay mga times sa iyang life nga nagsakay siya barko na lunod, dunay mga time nga ginagukod siya kay pation siya tungod sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Agi siya kakapoy, ka stress sa iya ang mga buluhaton, sa iya ang mga mission. So mo na niingon siya nga sa mga kaigsuunan sa Pilipos nga gikapuyan pod ni experience po kakapoy sa panglawas, kakapoy sa pangalagad, ngamingon nga mundang na lang ta pangalagad, muhunong na lang ta sa pagbuhat og maayo, muhunong na lang ta sa pag-influence sa kalibutan pinaagi sa maayo kay naman gihapoy makapoy man ta, no? Kita daog-daugon, kita mo oy ingnon nga dautan, kita na oy dili ingnon nga dili maayo. So ingon na usahay ma-weekend ta. Usahay mga igsuon maluya ta. Makaingon ta nga musurinter na lang ko sa akong kinabuhi. And doon ay mga time pod nga pagdili na nato makaya ang problema, daghan nga musulod na dayon si Stana sa tuwang una-huna aron nga mingon na dayon nga usahay
ato na lang hunungon ang atong kinabuhi. Ana day mga pagikog, do na day mga hitabo nga aksidente nga ana. Pero mga igsuon, ang kusog di ay nga dili mahurot. Dili mo kupas. Unlimited, no? Murag unlimited load, no? Kaana ta. O makakuha tag hugot, no? Hugot nga gikan sa Dios. Sila pa labaw pa ni kay Madam Bertod, makakuha kag hugot, labaw pa sa anting-anting ang kusog gikan sa tuang Ginoong Hesukristo. Giingon nga dili mahunong nga kusog ngayang gihatag kanato tungod kay ang kusog nga gihatag sa tuwa nato sa tuang Ginoong Hesukristo, kusog nga dili gayud mohunong, no? So kusog nga ningon nato nga dili gayud matugkad nga kusog nga mao'y makapalig-on sa tuang hunahuna atong kasing-kasing, mukalma sa tuang hunahuna nga makapadayon ta sa atuang mga buluhaton nga dili nato ma-feel ang kakapoy. So usahay gani pod namong mag-asawa sa kong asawa nga si Hannah Jeanette, no? So doon na po'y mga time nga mo feel kag kakapoy nga kanang dunay mga time uli siya gikan sa trabaho kapoy na kayo. So sa dihang malandong mi sa pulong sa Ginoo, ma-refresh mi, no? Ma-refresh mi sa amo mga trabaho. Matagaan ka, ma-inspired ka. Kaya nga naman, kay ang atong pulong sa Ginoo nga gikan sa Ginoong Hesukristo, mo'y muhatag ka nato og kahayag sa tong unahuna. Kahayag sa tong unahuna nga makapadayon ta sa tuang mga buluhaton, sa tuang mga trabaho. No, kabalo man ta nga ang kalisdanan naa magina sa matag usa. Nagdumdum ko dunay usa ka tawo, no, maligya ay og barbecue. So dito sa area nga gibaligyaan sa barbecue, muhangad siya, makita niya ang condominium nga gwapo kay taas. Dito sa condominium naapoy tawo dito nga gadunga-dungaw po dito sa barbecue. Una niingon tong barbecue nga hangad siya, paghangad niya ay haya kaayo, no? Indot gid ning dato ta. Indot gid nang naakas sa sila sa taas. Gwapo kay nila ang condominium. So sa ako ani, maligya ko barbecue. Hunahuna lang ko, say palit og bugas ani. So kapoy kayo ang kinabuhi inana. So namalandong siya, nagunahuna sa problema. Saya ang kasing-kasing. Marag kapuyan na sa siyang kinabuhi. Then ang katupong dato nga nas taas, kadungaw-dungaw pod tanaw. Ingon nga, ay mayo pa nang namaligya barbecue, okay kanini ang makabaligya sa ang barbecue kapalit og bugas, okay na yung problema. So sa ako ani ganahuna ako naato ko sa taas pud ako kay kog utang. Sa ingon ana mga igsuon, pobre og dato pareha ra na ginahuna. Niyon nga yung panila nga mas maayo pagani kung naa ka wala kay gunahunaon pagayo kay lami ang imong katulog. Subot pasabot mapobre madato ang tawo unsa man ang naabot sa imong kinabuhi, dili ta mabiyaan sa problema. Kay pabitaw na nga kadumdum ko sa una sa programa ni Doktora Rosa Rosso nung nihapa ko sa Pilipinas, padunggan nimo kanunay nga kini ang akong suliran. Nahimugso kini atong programa nga nagaingon sa diha imong pagkatao gikulak na kay kaluhaan ka ng daan o problema. Busa na himugso kini atong sigulanon. Kini ang akong suliran. No? So doon natin mga suliran, doon natin mga kabugat, doon natin mga kakapoy. So kining verse nga to ang gisgutan, I can do all things through Christ who strengthens me. Nga kining kusog nga nagpaligo nato nga gikan sa Ginoong Hesukristo, kusog nga gihatag kaniya nga makaya nako ang tanan nga si Apostol Pablo pinaagi sa kusog nga gihatag ni Hesukristo, mo'y kusog nga ato ang maangkon. Nga i-renew niya ang atong unahuna, i-renew niya ang ato ang panglawas. Nga kini atong lawas nga physical o atong espirituhanon nga lawas nga ato ang emosyon, ang ato ang spiritual nga parts ng lawas ihatag, i-comfort sa Ginoo para tagaan ta positive nga makaya nimo na. You can sustain it. Sama nga si Kristo sa diha nga yang gibayaran ang atong mga sala dito sa cross, nagampo sa Getsemani, gamahan ko mahimo ibalhin na kining kupa nga nibati po sa kakapoy sa iya ang part nga pagkatao, no? Kay duha man ang part sa tuang Ginoong Hesukristo gitawag nag theanthropic, no, tinuod nga Dios ug tinuod nga pagkatao. So ato makita nga na feel pud niya ang kakapoy nga kung mahimo i-stop ni, pero yang gipadayon
usa ka example nga bisan sa kamatayon wa niya gikahadlukan aron nga makaangkon tag kaluwasan, aron ma-feel nato nga kung unsa kakapoy pa atong giagian po nasto ang Ginoong Hesukristo. So mga igsuon, sa imo karong kinabuhi sa tong kagalingon, makaya nimo na hinumdumi, tawaga lang ang Ginoong Hesukristo, basaha ang iya mga pulong pag-ampo ug makita nimo nga makaya nimo nang tanan. So walay dili nato makaya tungod kay kauban nato ang Ginoo. Ingon pa diha nga makabot na to ang tanan, makabot na to ang mga butang nga gihatag sa Ginoo kay tagaan ta niya kusog nga dili mohunong ug naa lang na sa to ang Ginoong Hesukristo. So padayon sa kinabuhi, saligi ang atong Ginoo, smile, magmalipayon bisan luyo sa mga problema, tawaga ang Ginoo sa imong kinabuhi ug tiyak, tinuod nga dihatag niya ang strength nga dili mohunong. So ang Ginoo panalangin ka natong tanan, dahan salamat. O magampo ta, Ginoong Dios, salamat sa mga pulong, salamat sa mga nadunggan, dili na mo kalimtan nga ikaw ang tinuod na kusog nga bisan unsang magian ang problema, makaya namo kay tanan namo giampo sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen ug amen. Salamat. Bye.